Once again, maayong adlaw. Kanimo higala igsuon nga tagasunod sa ato ang programa dinhi sa YouTube channel. I hope nga ana ikaw sa maayo nga kahimtang karon sa imong pagpamati o ako nagapanghinaot nga balang espiritu kanunay magamando sa imong nahunag kasing-kasing samtang ikaw magapamalandong sa mga butang sa pulong sa Dios nga maghatag kanatog kinabuhi sa tong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Nini mga takna ato na usab tun-an ang padayon nga gitawag series sa ato ang pagtuon sa miaging mga yugto. Una atong natun-an ang kinabuhi nga ilalom diha sa kasuguan. Ang ikaduha ato usab natun-an ang kinabuhi nga ilalom diha sa grasya. Ug karon atong ipadayon ang atong topiko karon mao kini ang pagkinabuhi sa kinabuhi nga ilalom diha sa grasya. Adunay daghang mga pagtulunan nga mingkuyanap karon. Sama pananglitan kining gitawag nga once saved always saved. Kana nga doktrina higala igsuon di kagyud makakita sa balaang kasulatan ni ana. Nga human ang tao mindawat ka Kristo ingon nga iyang manuluwas nakabaton siya kaluwasan ug kana nga kaluwasan magpadayon kana. Bisan pa og unsay iyang himuon dili kana makuha diha niya. Kana higala igsuon dili kana nimo makaplagan sa balaang kasulatan. Kanang gitawag once saved always saved. Kaya ang kaluwasan higala igsuon although nga kini siya gasa dili kini dapat nimo abusuhan. Ang uban nga mga pagtulunan naghunahuna sila nga tungod kay naluwas na sila diha sa grasya pwede na sila mohimo og bisan unsang butang nga kasupak diha sa grasya. Okay. Kisa gani ang grasya si Ginoong Hesus. So pwede na sila mubuhat og mga butang nga kasupak diha sa grasya tungod kay naluwas na sila diha sa grasya. Sayop kana. Ang balaang kasulatan higala igsuon nagsulti nga ang tao nga giluwas na diha sa grasya magkinabuhi na siya uyon diha sa grasya. Now, sumala sa atong gitun-an sa miagi nga mga pagtuon nga si Ginoong Hesus siya ang nakahimo sa pagtuman sa sugo in behalf of us. So ingon din higalig soon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 4 nagingon din kay si Kristo mao ang pagkatapos sa kasuguan aron mamatarong ang tanan nga may pagtuo. Gigamit kini sa ubang mga pundok sa ubang pagtulunan nga si Kristo dito sa cross gitapos na ang sugo. So pag-reinforce ni Jesus Christ ang sugo wala na. Grasya na ta karon. Dili mao ang pagkahubad. Ang buot pasabot ni San Pablo nga si Kristo mo ang pagkatapos sa kasuguan unsay gitapos ni Kristo igsoon diha sa kasuguan. Gitapos ni Kristo ang gi-require sa kasuguan. Unsay gi-require? Dili ang kasuguan ang iyang gitapos. Ang gi-require sa kasuguan mao ang iyang gitapos. Unsa may gi-require sa sugo? Ang gi-require sa sugo igsoon is unsa man? Righteousness. Obedience. Ang pagsunod. Ang pagsunod higala igsoon mao kana ang usaman gitapos ni Kristo kay nga naman nakasunod siya. Siya ang nakahimo pagsunod sa sugo. So pinaagi kaniya
natapos ang demand sa kasuguan, which is obedience. Mao kana ang gitapos niya didto sa cross. Okay? So nakuha ba nato igsoon? Ambot pasabot dinhi. Unsay ang gitapos? Ang demand sa kasuguan. Kaya ang kasuguan nagdemand igsoon og obedience. Kaya kung dili nimo kini sundon, aduna kini kapalit. Kung imo kining supakon, ang kapalit niya na walay lain igsoon ang kamatayon. Now si Kristo mo ang katapusan sa sugo kay ngano man nakahimo man siya sa pagsunod. So ang gidemand diha igsoon nga mao ang obedience nahimo kana ni Jesus. Therefore gitapos niya. Unya kanang gitawag igsoon nga pagtapos niya, fulfillment of the law, completion of the law, tungod igsoon kay ang balaod nanginahanglan siya og unsa man, nag-require siya og pagkamatarong. Si Kristo igsoon nakahimo man siya sa pagsunod niya na, therefore siya ang nahimong matarong. Dili ang tao. Ang tao higala igsoon in behalf of Christ nga mao ang nakatuman, kita usab higala igsoon nga under the umbrella of Jesus Christ. So nasunod ba ni Kristo, therefore kita usab nga nailalom sa iyang payong, nahimo usab kitang manununod diha sa kasuguan. Mao kana ang nakanindot higala igsoon kung ikaw dili na ilalom diha sa kasuguan. Apan adunay mga katawhan hangtod karon, sultihan mo nako. Adunay mga katawhan karon nga bisan pa na ilan na nila si Kristo nga ilang personal manuluwas, sa gihapon nagpailalom pa sila diha sa kasuguan. Ngano man, kay daghan ang nagunahuna nga si Kristo ug ang sugo are two different things. Ang kasuguan igsoon ug nila pa, although nga naa naman si Kristo sa imuha, kinahanglan you must obey the letters of the law. Ang sinulat diha sa balaod. Ang balaang kasulatan igsoon, wala siya mag-require nimo sa pagsunod sa litra diha sa balaod. Ang gingon ni San Pablo, the spirit of the law. Ang espiritu diha sa balaod. Unsay espiritu sa balaod? Wala lain ang gugma. Adunay mga katawhan karon higala igsoon nga unsa man, nagpabilin pa sila nga under the umbrella of the law. Diha pa sila igsoon ilalom sa balaod. Ang balaod maoy kanunay mapadako instead si Kristo, which is the author of the law. Ang balaod higala igsoon, although nga dili kini mawala, apan dili na kita nagpailalom diha. Asa naman kita na ilalom? Diha kang Kristo. Now atong tun-an karon, ang pagkinabuhi ilalom sa grasya, ilalom kang Kristo. Kay ngano man, basin unya og nagunahuna kita kay ilalom naman ta sa grasya, makahimo na kita sa unsay nato gusto nga himuon. So we can live as we please. Kung unsay gusto nato, mahimo nato, no matter kung unsa paglunang nato sa pagpakasala tungod kay ilalom naman ta sa grasya, pwede. Sayop ka na. Now atong lang taon igsoon as sinulat ni San Pablo sa Roma 3:31, nag-ingon siya dinhi. Roma 3:31, ingon ni San Pablo, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayud. Hinunua gipabarog nato ang kasuguan. So ang kasuguan igsoon mao ni ang kalainan. Sa dihang nailalom ka pa sa sugo, ang imong pagkinabuhi nagdepende sa imong usaman. Pagsunod niini. So diha magbase ang imuhang pagkamatarong kung giunsa nimo pagsunod. Kung malinapason ba ka o kaha almost perfect ang imong pagsunod, diha nagbase. Laktod pagkasulti, ang imuhang kaluwasan nagdepende sa imong pagsunod. Mao kana ang kahimtang sa mga katawhan sa atong kahimtang kaniadto nga ilalom pa kita sa kasuguan.
Apan sa dihang na ilalom na kita igsuon sa grasya, lahi na ang atong motivation. Okay? So ang motivation kaniadto, mamatarong ikaw tungod sa imong pagka masingkamuton sa pagbantay sa sugo. Mao kana ang motivation. Ang motivation karon nga nailalom kita sa grasya, dili na mao. Unsa man ato karon? Mingsunod kita diha sa kasuguan, pinaagi sa gugma, ug dili na aron kita mamatarong kay human na kita gimatarong ni Kristo sa dihang ato siyang gidawat nga atong manluluwas. So kini nga pagkamatarong ato na lamang kining mitinahon. Unsa may atong hari sa ato ang kinabuhi? Walay lain ang gugma na ngadto kang Kristo. Nga mao ang grasya. So karon atong tun-an ang pagkinabuhi ilalom sa grasya. Kay base unya may salaag tagala igsoon, kay daghan ra bang nag-ingon sumala sa ako ingon ganina nga tungod kay ilalom na sa grasya maka pwede na himuon nimo ang imong gusto, sayop kana. Walay mabasa sa balaang kasulatan. Now, unsa man ang atong kahimtang sa dihang magkinabuhi kita ilalom sa grasya? Una, tungod kay ilalom na kita sa grasya, ang atong bisis igsuon sa pagkamatarong, dili na diha magbase sa atong usaman binuhatan. Okay? Unsa man ang mga binuhatan? Walay lain ang pagsunod sa sugo. So, magsunod-sunod ka sa sugo, wala na na yung saman. Wala na na igsoy, ug sa kuan pa, wala na credit. Ang imong pagsunod, mo na lang na tungod kay nahigugma ka sa Dios, mo na nakasunod ka. Dili na mag-isip sa imo nga unsa man, minsunod ka aron ka mamatarong. Dili na. Kay kung ingana ang imong pagsunod aron ka mamatarong, busa nagdepende di ay sa mga binuhatan ang imong pagkamatarong. Apan kay dili naman. Kaya ang imong pagkamatarong nagdepende naman diha sa imong pagtuo, dili naman sa mga binuhatan. Laktod pagkasulti ang pinakasentro diha sa imuhang mga binuhatan tungod kana sa gugma. Okay? So nakahimo ikaw sa mga binuhatan, nakahimo ikaw ni ana tungod kay higugma ikaw sa Dios. Mao kanay una nga atong pagkinabuhi diha ilalom sa grasya. Ikaduha, ang atong pagkinabuhi nga ilalom sa grasya, patay na kita diha sa sala. Kung patay na kita diha sa sala, laktod pagkasulti higalig suon nga ang sala wala nagigahom nganhi kanato. Ang uban moingon, di na magmatir. Bala magmakasala ta. Magpakasala ta. Kay lalo mata sa grasya, pasayloon ra man ta kanunay ni Kristo kay gugma man siya grasya. Hayop ka na. Wala kay mabasa sa kasulatan ngaon sa man. Tungod kay ilalom ka na sa grasya, magpadayon na ikaw sa pagpakasala. Ato basahon. Roma 6 kapitulo 1. Unsa giingon niya dinhi? Unsa may atong ikasulti? Magpadayon pa ba kita sa pagpakasala aron mo mudagaya ang grasya? Palayo ka na. Kita nangamatay na ngadto sa sala unsaon man nato sa pagkinabuhi diha ni ana. So si San Pablo nagsulti nga ang tao nga patay na sa diha sa sala di na siya makahimo sa pagpadayon sa pagpakasala. Kaya nga naman ilalom ka na sa umbrella ni Jesus Christ. Ang imuhang agalon dili na mao ang sala. Ang imong agalon si Kristo na. Unya kay patay naman ka diha sa sala, unsaon nimo pagpadayon sa pagpakasala? Nga patay naman ka diha, wala na. Laktod pagkasultig soon, dili na mo gahom ang sala diha sa imong kinabuhi. Sa dihang nagkinabuhi ka na, ilalom sa grasya. Sumo ka na ikaduha, nga ang tao nga patay na diha sa sala, di na siya ganahan mubuhat og sala. Sa iyang pagkinabuhi, iya nang dumtan ang sala diha sa iyang kinabuhi. Opposite sa mga pagtulunan sa ubang mga pundok,
nga gigamit nila nga kapital ang grasya. Kay moingon sila, bisan pag unsay may tabo nato, kay luwas na ta tungod sa grasya, bisan pag magpadayon tas pagpakasala, dili ka na mo ang gisulti ni San Pablo. Ayun pa dinhi ko padayon to sa 11, busa kamo usab kinahanglan manag-isip sa inyong kagulingon nga mga patay na ngadto sa sala. Apan diha kang Kristo Jesus, mga buhi kamo ngadto sa Dios. Okay? So buhi kita diha kang Kristo Jesus. Kay ilalom kita diha sa ihang payong. Buhi. Apan patay na ngadto sa sala. But ipasabot ang sala dili na mo'y mugahom nganhi kanato. Sumo ka na ikaduha. Now, ang pangutana higala igsoon kay kining magkinabuhi kita ilalom sa grasya, ang pangutana kay namay moingon, dabi pananglitan kung makasala kita. Nga ania na kita nagkinabuhi ilalom sa grasya. Kay dili man usab kita igsoon moingon nga tungod kay ilalom ta sa grasya, dili na kita makasala. Kay sultihan mo nako higala igsoon nga ang tao nga ania pa nagpadayon sa pagkinabuhi ning kalibutan na although by faith siya gimatarong na ni Jesus Christ, although by faith siya giluwas na diha tungod sa grasya, apan nagpadayon pa ikaw sa pagkinabuhi, ang imong unod which is sinner by nature nga imo pa kana nga gikuyog hantog karon, kana siya maningkamot ka na hikaligsoon sa pagbuntog sa imong balaang espiritu aron siya makahimo og sala. So adunay mga instances sa imong kinabuhi nga dili kana nimo igsuon mabuntog kanang imong sinner by nature. So kanang imong unod nga makasasala 100% sinner by nature, kana siya mangita nagpaagi nga mubuhat og sala diha sa imong kinabuhi. Kay mao kana iyang kanunay nga pangandoy. Ang pangandoy sa unod nga kanang imong gidaladala nga imuhang kinaiyahan makasasala, gusto na siya muhimog sala. Unya, ang balang espiritu nga gigarantiya sa imo sa Dios nga mo'y mubuntog ni ana usahay mapildi. So sa dihang mapildi ka na, mo ka na hinungdan nga makasala ka. Okay? Bisan pag gigarantiyahan ka sa Dios sa balang espiritu nga mo'y mubuntog kanunay sa imuhang sinner by nature, apan aduna gyud instances nga kanang imuhang kinaiyahan which is makasasala 100%, mugabern, mulabaw sa balang espiritu. Therefore, diha ka makasala. Now, nianang tungura, ang nakadiferensya mao kini. Kung nakasala ka, ilalom sa kasuguan, ang kasuguan muhukom nimo. Asa ka hukmi ngadto sa kamatayon. Apan kung makasala ka, ilalom ka sa grasya, dili ka na hukman sa kasuguan. Ang pangutana, kinsa may muhukom nimo? Wala. Kay ilalom ka na sa umbrella ni Jesus Christ. Si Jesus Christ dili na muhukom nimo. Nining tungura, ang imuhang pagpangayo og pasaylo kay nakasala ka, lahi na. Ang motivasyon nimo sa dihang ilalom ka sa sugo, ang imong pagpangayo pasaylo, number 1, ang motivasyon nimo nahadlo ka sa silot. Okay? Ug ang ikaduha, nangayo kag pasaylo kay basig ma-forfeit or kaha makuha sa imuha ang reward nga mao ang langit. Kanang duha. Dinhi sa under sa umbrella sa grace, ilalom ka sa grasya, lahi na ang imong motivasyon sa dihang makasala ka. Sa dihang makasala ka, nianang tungura, ang motivasyon nimo mabati ka og kasakit sa imuhang kasing-kasing. Kay every time ka makasala, samara nga gilansang nimo si Kristo pag-usab didto sa Kalbaryo sa krus. So ang imong sala nga nahimo magkus kini og paglansang.
So sama rang giutro nimo palansang si Ginoong Hesus. So niining tungura imo na kining ma-realize nga every time di ka makasala, sama rang unsa man malansang nimo pag-utro si Kristo dito sa krus. So mubati na ikaw kasakit. Ang imong paghinulsol deep in your heart, mabati na nimo ang unsa man kasakit. So nining tungura magsugod ka na sa pagdumot sa sala. Ang sala imo nang dumtan. Ug sa dihang imo na siyang dumtan, di ka na gyud ganahan magpailalom niya kay imo naman siyang gidumtan. So laktod pagkasulti, ang sala wala nay gahom nga unsa man mohari diha sa imong kinabuhi kay tungod ilalom ka na sa umbrella sa grasya. So dili na siya mao ang kanunay mo dikta nimo. Niining bahina, ang balang espiritu kanunay naging mubuntog diha sa imong kinabuhi. Nasultihan ko ikaw higalayson. Nga samtang buhi pa kita. Ingon ni San Pablo, siya nakigbugno adlaw-adlaw. Naun sa may gibugno ni San Pablo, matag-adlaw. Ang iyang gibugno, ang gahom diha sa unod. Nga iyang gidaladala. Kay sultihan ko ikaw, dili pagig kiniigsoon mausab ang ato ang 100% sinner by nature. Ato pa kini gidaladala, apan gigarantiya kini ni Ginoong Hesus nga kinahanglan ato kining buntugon. Nawa dunay mga katawhan nga wala makasabot. Kay nganuman, nagunahuna sila kanang gitawag sapagkat ako ay tao lamang, therefore uyunan na lang nila ang usaman diman sa ilahang kinaiyahan. Diman sa ilang unod. Ang unod gusto mahimog pagpakasala, ang balang espiritu mo badlong niya na. Busa ingon ni San Pablo, ginabuntog ko, nakigbugno ako adlaw-adlaw, asang dapita siya nakigbugno sa gahom sa unod. Nga mao ang muhimog sala. Gibuntog niya kana through the power of the Holy Spirit. Okay. Ang ikatulo, sa dihang magkinabuhi na ikaw, ilalom sa umbrella sa grasya, ang balang espiritu maunay mudikta sa imuhang hunahuna. Nga every time mo diman ang imong unod sa pagpakasala, ang balang espiritu maunay mo asdang ni ana. Susumpua gayud ang pangandoy sa imong unod. Kaya nga naman, dili ka na ilalom sa kasuguan, kundi ilalom ka na sa grasya. O niining dapita, ang imong pagkinabuhi, lahi na. Ang imong motivations pagkinabuhi, dili na kay nahadlok ka maimpirno, dili na kay mangandoy kag langit, kundili ang imuhang motivations pagkinabuhi, kay ilalom ka naman sa umbrella ni Jesus Christ. Ang imong motivation mauna ang pag-alagad pinaagi sa gugma diha kang Kristo. So ang gugma na mooy nun sa man, mo'nay principal nga gagabern nga mooy ning dominar sa imong kinabuhi. Ang gugma na. So di ka na ganahan mo buhat og sala kay nganuman nahigugma ikaw sa imuhang agalon nga mao si Jesus Christ. So dili ka na ganahan musunod sa mga pangandoy sa imong unod, imo na kining batukan kay nganuman dili ka naman ilalom diha sa panggamahanan sa unod kundi ilalom ka na sa panggamahanan ni Ginoong Hesus. So ang kanang giingon igsuon nga sapagkat ako ay tao lamang mo nang nadalinas ko kana siya paagi kana sa yawa. Ang yawa igsuon maghatag siya mga instances nga makapangatarungan ka. That is the work of the flesh. Buhat ka na diha sa unod. Ang unod igsuon, mangita na siya grason. Mangita siya og kanang tamagi nga mahimo nimong makapitalize nimo. Nga nakahimo ikaw ni ana tungod kay tao lamang. Kana igsuon nga pangatarungan mao kana siya ang gahum sa unod diha sa imong kinabuhi. Buot kong ipasabot nga ang pagkinabuhi diha ilalom sa grasya
ang unod wala nay gahom mo hari diha sa imong kinabuhi. Bisan imo pa kanang gidaladala kanimong 100% sinner by nature, kana igsoon dili na siya gamhanan nga mao na kana ang mugiya nimo matag adlaw, kundili ang balahang espiritu nga nagrepresent ni Jesus Christ, siya na ang muagak kanimo sa imong pagkinabuhi. Therefore, mao kini ang mahitabo sa imong pagkinabuhi. Kay nahigugwang maka ni Jesus Christ, ilalom ka diha sa iyahang payong, di ka na ganahan magbuhat og mga pangandoy sa unod. O kay di ka naman ganahan mubuhat og pangandoy sa mga unod, nga mo ang mga buhat sa dautan, ang imuhang binuhatan higala igsuon halos buhat na sa balang espiritu. O kay buhat man sa balang espiritu, uyon sa kasuguan. Kay nganuman, ang kasuguan, ang makatuman niini kadturag yung espirituhanon. Kaya ang unod, dili siya makatuman sa kasuguan. Busa, pinaagi sa balang espiritu, mao ka na igsoon ang makatuman. Therefore, 100% kay nakatuman man si Kristo sa sugo, ikaw usab ganaan nimo balang espiritu, nakatuman ka sa sugo. So imong nakita ang kalahian? So dili ikaw igsoon makadinay nga naningkamot pa, kundi nakatuman ka. Sa dihang ang balang espiritu maunay mo hari sa imong kinabuhi, makatuman na gyud ka 100% diha sa sugo. May katayong pa Brad, nganong makatuman man ko nga 100% sinner by nature man ko? Yes, of course. 100% sinner by nature, but at the same time, tungod sa gibuhat ni Kristo dito sa cross, His birth, life, death, and resurrection, nga gi-substitute diha sa imuhang 100% sinner by nature, by faith, kana higala igsoon, naka-fulfill usab ikaw sa sugo. So Christ fulfill the law, at the same time in behalf of you, ikaw usab igsoon, in behalf of him, ikaw usab nakatuman o nakasunod niini. Mao kana mga higala igsoon ang proseso nganong sa pagbalik sa Dios ang imong kinabuhi nganong 100% ready tungod kay imong nasabtan ang pagkinabuhi ilalom sa grasya. So hunong igsoon sa pagpakasala kay patay ka na diha. Adunay mga katawhan karon na humana sila midawat kang Kristo, ang ilang pagpangayog pasaylo hinakog. Nganong moingon kita og hinakog? Huna-huna biya na igsuon, buntag sayo, nangayo siya pasaylo, kada ampo niya. Sa pagmata pagkabuntag, nangayo siya pasaylo, pag ampo niya sa pagkao, nangayo na po siya pasaylo, pagkaudto, nangayo siya pasaylo. Pagkagabi, pag ampo niya dahil tulog, nangayo na po siya pasaylo, hinakog. But pasabot, ka nagsigi man siya pangayog pasaylo, nagsigi gihapon di siya pakasala. Ug wala usab siya na pasaylo, kaya nga naman, nagsigi raman siya pangayog pasaylo. Mga higala igsoon kung ang atong pagsabot sa balaang kasulatan sayop, hiwi ang atong pagkinabuhi. Kay gamiton man igsoon ang 1 Juan 1:9 nga kung atong isugid ang atong mga sala, siya kasaligan nga pasaylo kanato ug matarong kanato. Kung kana igsoon ang imong pagsabot diha nga basta isugid lang mapasaylo ka na, sayop. Sayop. Susultihan ko ikaw higala igsoon nga nini mga taknaa, patay ka na diha sa sala. Ang sala wala nay gahom nga mughari sa imong kinabuhi, og nganong makahimo pa man ikaw sa pagpabuhi sa nabatay na. Makapabuhi pa bikitaw sa patay na? Dili. So ang patay na gina. Bot kung ipasabot nga kita nga nangamatay na diha sa sala,
dili na taganahan igsuon mabuhi pa diha sa sala. So ang sala wala nay gahom nato, natuman nato kini kay nganuman ang espiritu diha sa kasuguan ania kanato gigarantiya ni Kristo. I hope and I pray nga bisan sa kamubos tong pagtuon aduna kay mapupo sa gihapon bulawanong mga pulong gikan sa balaang kasulatan ug kini magagiya kanimo sa imong pagkinabuhi adlaw-adlaw samtang ikaw naghulat sa pagbalik sa tong buhi nga Dios. Siya magauban kanimo.